mga kasap! Huwag nakabukid. At kami panog bukid. At kami padong farm no, sa kamanukan no. O sa kadakong manukan. So dadto na punta mo sa among bukid. Among bukid. Bukid sa Nasugbo. Nasugbo sa bukid. Katong mga taga-probinsya, una-una lang nyo natas tuwa ha. Mura na punig na sa ato ang lugar. Pero nindot diri kay dagko kay balay. Ngita ni patay. Dami sundang. Ay mahog tong kamera ron. Kita yun na kanang buntod. Tumisto mo yan na. Sa kami yan. Sa kami dito kay ngita mig kuan, ngita mig kaka. Naroon ba sa kuan? Nananaw na yung mga kaka diha, gagamba. Oo. Tingol lang pa arawan Kita agad kuan. Nasugbo, Batangas. Toy. Toy ba toy? Oo. Ay, Batangas. Toy dai. Natoy Batangas. Uy, na isda. Toy, salamat. Ayaw pang mga tricycle dire mga taglugar. Maayong mga tayo, mga daplen. Sila mo una. Dito dapit sa norte agoy. Kamay mo ano. Na gusto nga. Mingaw dyan. Ha? Mingaw dyan dyan. Ingaw ni lugar Kapila na mo balik dire. Buha. Kaduha kapila mo sig balik Lucero dire. Katong truck. Kedua ka buha. Siro nag husband na uban na. Sabi nga ko ano? Dragon fruits yan. Dragon fruits. Bagong budil ng motor oh. Ada ha? Oo. Oo, panis si plaka. Mga to may mga kasap sa farm. Naay usa ka farm diri nga dako ni siya nga farm. Manukan. Nami dito'y tuyo og tumong. Ku amas kang tingkahoy lagi oh. Buat ini sama. Tayo pa ba? Pagaman. Kuy ang probinsya ano kay panginabuhian.
Maisog nga tao dire ha, di tamo kumpiyansa. Nagsundan ko. Lampas. Nagkarang. Buntog ba yun? Hmm? Buntog. Kung maglugos lupad. Mga kasap, na atas katubhan. Katubhan eh Don Jipoy. Mahalin pa ni nga sunog naman eh. Ano nga, sunogong lewa na to. Ulit ang mga hayo na bay. Ano, kung isa to'y gusto mo palit og tubo la, palit lang mo dre. Kung isa po to'y gusto makawat, kawat lang. Layo sa dining Parma eh. Saan ako nagiro nga? Man. Susina ka maron. Auto, may motor, wala. Iyakay kayo. So helmet dire. Aron, Ha? dinhi daw. Ang Nagmotor nga.
Kini. Ari nami sa bukid oh. Hapit na makabot ng may. Ano Mr. Moiron? Ang utong atuan namong kabadyo nga putigtid dyan. Oh, truck yung dad on dire lilisod. May kasugat. Oo. Ah, buntod oh, kita na buntod. Ara oh, ha. Oh. Adto mitos tumoy. Mo may mga 30 minutos na puta diri. Gasulod. Tayo ganyan. Nara buntod ha, nara buntod. Oh, nasang na. Barong-barong ganyan. Sabi oh. Padjag pero napay four wheels. Singis man si nanay. Ay, may ayuda. Ayun dah, ang pintura. Farm boy. Mana? Oo nga. Naku pa mo kayo. Oo nga. Ah, farm mo, pero tinga kadako aning farm, pila ni hektarya. Mo na manukan mga kasap. Ato ta sulod ron. Ato ning off atong kamera kay basi kasabaan ta. Basi bawalan ta. Apa dengan trabaho dia? Ah, entrance kini. Sinahira na. So, abot na ta no. Di ana mi sa usa ka dakong manukan sa barangay, saan ni? Toy ba ni? Sa Toy. Sinahira. Ato sa ning i-off